Kagi ni Maria Ozawa. Sa kalibutan nga lisod, naguna ang pangandoy. Si Maria bata pa lang na anay kusog na tuyo. Dili perpekto ang dalandagan kaayong pagsulay, pero iyang kasing-kasing wala gyud magpatay. Gikan sa Japan, misikat ang iyang ngalan sa mata sa publiko. Lain-lain og kahulugan na ay paghukom na ay kusog. Nga kritisismo paylo yan at pagbilin ligon sa iyang prinsipyo. Dili tanan makasabot sa imong kagi, pero padayon lang bisan unsay mahitabo lagi. Ang kinabuhi dili sayon punong sakripisyo, pero kung magpadayon ka na yun, sikat sa pasikat nato sa bagong sugilanon. Ni balinog lugar ng ngita o kalinaw nga tinuod sa Filipines. Nakakita og bagong sugod, bagong kinabuhi, bagong paglaom nga musubod. Dili lang siya istorya sa nakaraan, kundi simbolo sa pagbangon bisan unsa pa man. Sa likod sa spotlight ug sa kasaba sa masa, adunay tinuod nga tawo nga nangita og kalipay sa kalibutan. Dili tanan makasabot sa imong kagi, pero padayon lang bisan unsay mahitabo lagi. Ang kinabuhi dili sayon punong sakripisyo, pero kung magpadayon ka na ragyud diretsyo. Ayaw hulmang tao base sa ilang kagahapon, kay ang tinuod nga kusog makita sa pagpadayon. Respect sa tanan nga nangitag ikaduhang higayon, kay ang kinabuhi dili karera kundi panaw sa kalabog panahon. Usa ko madungog nimo iyang ngalan, ayaw dayon paghukom, huna-huna ang iyang kalabutan. Kayang magkatawo at tunay kaugalingong laban ug yang tinuod nga daog kanang wala ka ni bitaw sa imong kaugalingon. Dili tanan makasabot sa imong kagi, pero padayon lang